Ngano ingon si Paul nga dili ko angay nga maulaw sa maayo nga balita sa ebanghelyo kay kini gahom sa Dios nga maghatag og kaluwasan niadtong mga tao nga mutuo kaniya. Una ngadto sa mga Hudyo ug ikaduha ngadto sa mga Hintil. Mao ni ang mentality ni Paul nganong dili siya maulaw magdala sa pulong sa Ginoo, nganong dili niya ikaulaw nga iwali ang pulong sa Ginoo kay kini makaluwas ngadto sa tanan ng mga tao nga mutuo niini, mudawat niini nga gospel, niini nga ebanghelyo. Manang ayaw ikaulaw. Kay kanang imong pagwali diha sa kadalanan, pag kanang ato ginahimo pagpanghatag og mga flyers, usa ka na sa kapaagi nga kini mga tawhana, malay nimo. Tungod sa flyers, tungod sa nakadungog sila og wali, later on muturok to silang kasing-kasing og sila mangita sa Ginoo. Malay nato. Ilabay man na nila diya sa kadalanan ng mga flyers. Malay nimo, kung dili man tong tao nga imong gitagaan og flyers maluwas, posible katong makapunit atong flyers sa ilang gilabay. Ha? Kabalo mo na. Bisag ilabay nila na. May mga batanon nga hilig magpunit-punit ng basong sa man eh. Diba? Ano na? Mga tao nga mahibulong, naigihulog, ilabay, bonito niya, basahon. Mo din isulod, ani. Malay nimo katong imong gitagaan kung wala man tumudawat sa pulong sa Ginoo, katong nipunit sa basura, mao to siya mudawat sa pulong sa Ginoo, makaila sa Ginoo siyang nga mahimo niyang Ginoo manluwas sa iyang kinabuhi. Malay nimo samtang nagwali ka sa pulong sa Ginoo, may mga tao nga naa sa balay nga maulaw, nga mugawas kay maulaw makit-an nga sa naminaw og wali. Di ba naman ginana kinaiya? Kay dili siya born again Christian, dili siya Kristohanon. Nagmukmuk siya sa balay. Kabalo siya nga nagwali, nagmukmuk siya sa balay. Iya na nang gihimo kay basin makit-an sa siyang mga amigo kaila nga naminaw siya sa pulong sa Ginoo. So iyang gihimo nitago siya pero naminaw siya. Unya hilom siyang midawat kang Jesus Christ sa iyang kinabuhi. Malay nimo katong tawhana, katong bayhana makaila sa Ginoo ug makabaton og kinabuhing walay katapusan. Ano dili nato ikaulaw kay ang pulong sa Ginoo mao kini ang maghatag og kaluwasan niadtong mga tawo nga mutuo mudawat kaniya ingon nga ilang Ginoo ug maluwas silang kinabuhi.